congratulate na ko ang mga katawhan nga naa diri mulupyo sa tundo, sa atong tundo diri sa playa. Nga finally after so many years nga naglisod sila diri kay dili maayo ang dalan diri, natugunan na gid sa atong government ang ilang mga needs, ilang tawag, ilang mga request. Nya happy pud kayo ko nga ang atong city government makita na to functioning really well under Mayor Joseph Cagas. Unta magpadayon kay labi na karon nga solid kayo ang atong province of Davao del Sur in supporting the visions and goals of the city of Digos. Congratulations to the people of Barangay Aplaya, particularly dito sa Tondo, to the city government of Digos for a job well done. Attorney, kumusta na himo kang daghang mga taha si Governor Mark sa imuha nabaguhan ba kaani sa paglibot-libot nato sa probinsya sa Davao del Sur? Tinuod jud nga medyo nabaguhan ko. Pero ang ako ang nabaguhan ko pero also very pleasantly surprised nga even di ay nga naay pandemya, crisis ang atong nasud karon, ang atong local government ang province of Davao del Sur wala di ay naghunong dili walay stand still sa by way of projects and assistance to the people. Ang ato among goal diri sa atong government nga to bring government closer to the people para matugunan gid ang mga unsay mga mulo, unsay mga kinahanglanon sa tao. So happy kayo ko sa akong mga nakita sa pag-uban-uban ako, pag-attend ako meeting sa atong provincial government of Davao del Sur under Governor Mark Douglas Cagas.